kaigsunan. Salamat sa Ginoo nga anian na sad kita nagtigom aron sa pagsimba, pagdayeg diha sa atong Ginoong Dios. Ako kamong pahinumduman nga sa dili pa kita mo proceed sa atong pagsimba diha sa Ginoo nga inyong i-share, okay? Kung inyong mga cellphone or naamo diha sa inyong laptop or iPad or tab, ato nang i-share. I-share ninyo sa ang online service dito sa inyong mga friends, mga relatives, bisan pa katong naa sa gawas. Okay? Ato na nabuhat mga kaigsuonan. Okay, nga manlingkod ta. Mangandam ta sa atong notebook o sa atong ballpen. Sige. Amarog ta mga kaigsuonan, mag-ampo ta. Ginoong Diyos, salamat ining higayon nga maghihatag ka namo nga kami magatigong pag-usab. Lord, angayan ka nga simbahon, angayan ka nga dahigon, angayan ka Ginoo nga himayaon. Ug niining kabuntagon, among imbitahan ang imong balaang espiritu nga maanaa ka namo, ang imong presensya maanaa ka namo Ginoo. Ug dawata ang among mga pagdayeg, pagsimba diha kanimo. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mo ingon og Amen. Amen. Okay? Sige. Atong tawagon ang atong worship team sa pag-lead nato sa pagsimba o pagdayeg sa atong Ginoong Diyos. It's another beautiful day today. Let me just encourage you that let's just as we continue to worship God, or as we worship God this morning, please don't just stand there or don't just sit there and watch me, but join in and really press in, and let's just seek and worship God, as he said in this word.
Thanks be to God who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God who always causes us to win. Yeah. Thanks be to God who always causes us to win up in His name. Thanks be to God. Thanks be to God. We have overcome. Hallelujah. Hallelujah. We have overcome by the power of your name. Jesus, you're the one. Hallelujah. Hallelujah. The one who made a way for us to triumph in His name. Thanks be to God who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God who always causes us to win. Yeah. Thanks be to God who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God. Thanks be to God. We have overcome. Hallelujah. Hallelujah. We have overcome by the power of your name. Jesus, you're the one. Hallelujah. Hallelujah. The one who made a way for us. Triumph in His name. Ooh, find a way for us to triumph in your name. Yeah. Ooh, come on, just sing it out with me. Hey! Oh, man. Sing with me. You got the victory. We got the victories, and everything will be alright, alright. You got the victory, and everything will be alright. 'Cause we're on the winning. You got the victory, everything will be alright, alright. You got the victory, 'cause everything will be alright. 'Cause we're on the winning side. You got the victory, 'cause everything will be alright, alright. You got the victory, 'cause everything will be alright. We're on the winning side. We're on the winning side. We have overcome. Hallelujah. Hallelujah. We have overcome by the power of your name. Jesus, you're the one. Hallelujah. Hallelujah. The one who made a way for us. Made a way for us. The one who made a way for us. Triumph in His name. Ooh, oh. Ooh, oh. Ooh, oh. Ooh, oh. Ooh, oh. You made a way for us. Ooh, oh. Ooh, oh. Come on. Hey. We'll just worship God. You give me courage to believe that all your goodness I will see. If it had not been for you standing on my side, where would I? Come on! If
not for your goodness, not for your grace, I don't know where I would be today. Not for your kindness, never to say I'm still standing. Not for your mercy, never to love, I don't mind me what I've given up. Not for your favor, never to say I'm still standing. But by the grace of God, come on. To you I lift my offering, set my heart on higher things. If it had not been for you standing on my side, where would I be? If not for your goodness, not for your grace, I don't know where I would be today. Not for your kindness, never say I'm still standing. Not for your mercy, not for your love, I most likely would have given up. Not for your favor, I never say I'm still standing. But by the grace of God, come on! On Christ the solid rock, Christ the solid rock I stand. No other ground is sinking. Come on! On Christ the solid rock I stand. But by the grace of God, hey! On Christ the solid rock I stand. No other ground is sinking sand. On Christ the solid rock I stand. But by the grace of God, still standing. I'm still standing. I'm still standing. But by the grace of God, I'm still standing. I'm still standing. 'Cause I'm still standing. But by the grace of God, not for your mercy, not for your grace, I don't know where I would be today. Not for your kindness, never to say I'm still standing. Not for your mercy, not for your love, I most likely would have given up. Not for your favor, never to say I'm still standing. I'm still standing. I'm still standing. But by the grace of God, oh. Hey! Father, Lord, as we just worship you today, Lord God, I pray and may your presence just fill the place, Lord God. May you just move, Lord God, wherever we may be, Lord God. Oh, just have your way. Just have your way. Let your will be done, Lord. Yes, mountains are still being moved. Strongholds are still being loosed. God, we believe it. Yes, we can see it. Wonders are still what you do. Come on, just sing it again. Yes, mountains are still being moved. Strongholds are still being loose. God, we believe it. Yes, we can see it. Wonders are still what you do. We are here for you. Just come and do
Wonders are still what you do. We are here. We are here for you. Just come and do what you do. Set our hearts on you. Just come and do what you do. 'Cause we need you. 'Cause we need to move. We need to move. We need your fresh fire. We need to move. Come on, just declare it. Bodies are still being raised, and giants are still being saved. God, we believe it. Yes, we receive it. Wonders is still what you do. We are here for you. Just come and do what you do. Set our hearts on you. Just come and do what you do. We are here. Lord, we are here for you. Oh, come and do what you do. Set our hearts on you. Come and do what you do. We need. Yes, we need. Lord, we need a move. We need. Can we just worship Him in the Spirit? Oh, sondo na na marasondo no yo yo ye. We need. Oh, shiki arara sana na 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 ye. Oh, sondo no. Fill us again, Lord. Oh, rosondo. Come on, wherever you may be. Oh, just worship Him in spirit and in truth. Oh, let His presence fill your homes. Oh, sondo na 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 ya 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 sanda rasondo yo. We are here for you. Just come and do what you do. Set our hearts on you. Just come and do what you do. We are here. We are here for you. Just come and do what you do. Set our hearts on you. Just come and do what you do. 'Cause we need. We need. Lord, we need. Lord, we need. Oh. Miracles
coming. Come on, just declare that this morning. Miracles happen when you move. Heaven is coming in this room. Miracles happen when you move. Heaven is coming. Yes, this is to move right now. This is just declare it one more time. Miracles happen when you move. Heaven is coming in this room. Miracles happen when you move. Heaven is coming. This is This is this is oh, this is we are here for you. Just come and do what you do. Set our hearts on you. Come and do what you do. We are here. We are here for you. Just come and do what you do. Set our hearts on you. Just come and do what you do. This is oh, whoa, whoa, oh, son na na. Yes, I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord, can we just sing it again? Lord, I exalt thee. I exalt thee. Lord, I exalt thee. Oh Lord, we exalt thee. Lord, we exalt thee. We exalt thee. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Just lift up your mind. All the saints and angels, they bow before
and all the elders cast their crowns before the Lamb of God, saying, You worthy of it all. You worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Come just sing it, you're worthy. You worthy of it all. You worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve glory. Come just sing, I exalt you. As I exalt thee, as I exalt thee, I exalt thee, oh Lord. I exalt thee, Lord, I exalt thee, Lord, I exalt thee, oh Lord. Singing, oh, Bayaon kau Diyos, bayaon ka, bayaon ka, oh Diyos. Bayaon ka, bayaon ka, o bayaon ka, oh Diyos. It's another beautiful day today. Let me just encourage you that let's just Okay, so sa dili pa nato ligunon ng atong mga pagtuo diha sa Ginoo, ba mahitungod sa iyang abilidad sa pagtagpo sa atong mga panginahanglanon, moadto sa kita sa atong mga pag-ampo. Okay? Bitaw kita nga atong Ginoong Dios naminaw o mutubag sa atong mga pag-ampo, ingon siya, ask and it shall be given, seek and you shall find. So mangayo kita sa Ginoo o sa mga butang nga ato nang napangayo sa Ginoo, magpasalamat ta kaniya. Okay, so ato sugdan pagpasalamat mahitungod sa COVID vaccine. Tuo kita nga gitubag na sa Ginoo ato mga pag-ampo nga adunay vaccine nga nadiskubrian. Ato lang iampo nga kini ma-approve o walay corruption nga mahitabo, walay red tape, okay? Unya mabutang kini sa insaktong mga kamot. Unya ikaduha, padayon tag-ampo ug tuo sa Ginoo sa economic recovery. Atong mga frontliners, especially sa Cebu, kusog
o proteksyon alang kanila o atong iampo nga ang mga naigo sa COVID-19 nga sila maayo. Ampo nato ang healing especially sa Cebu City. What do you call this? MECQ patagihapon. So atong iampo nga mahunong na gyud na siya sa ngalan ni Jesus mamatay ang COVID. Okay. Unya aduna tay mga special prayer requests for healing. Una si Auntie Nilda Udal, breast cancer. Si Janet Kaalaman, stage 4 colon cancer. Tapos Rodeo Ongonyon, COVID positive, unya na kidney transplant na siya. So yan po na to ang protection sa Ginoo nga manaa kanila. Unya aduna po special prayer request sa board exam takers. Adunay mga hungihong or istorya nga mapuspon ang mga board exams. So atong iampo ang kabubuton sa Ginoo sa medicine si Isha, accountancy si Tim, unya si Manuel para siya ma-registered electrician. Okay? So apo nato bahin sa COVID-19. Tapos ampo nato ang mga special prayer request sa healing, and then ang mga board exam takers and enrollment and classes of our children. Okay? Sige. Atong itaas ang atong mga tingog o mag-ampo kita. Ginoong Diyos, salamat kay ikaw makagagahom. Lord, ikaw nagatubag, nagapaminaw sa among mga pag-ampo, ug ikaw nagatubag niini Ginoong Diyos. Mito kami nga, kasugod pa lang, imo na kaming gipaminaw, mahitungod sa COVID-19. Lord, nga adunay tambal, adunay vaccine sa maong virus, God. Ug among giampo nga kini ma-approve, ug Lord, ang proseso madali. O Ginoo, ang test mahuman sa ngalan ni Jesus, ang mga research nga gibuhat mahuman kini, ug adunay pruweba, o God, adunay approval, ug ang processing sa mga papers mas madali kini, walay red tape, walay corruption nga mahitabo, walay pangwarta nga mahitabo sa ngalan ni Jesus. Father, I pray that it shall be released at the right time. Kaya po namo, Lord, ang Cebu, bring healing to Cebu, God. Father, salamat kaayo sa samad ni Kristo, kami na nga ayo. Naayo, Lord, anong ayuhon ang tibok Cebu. Jesus, we ask you, God, that you reign over Cebu City, especially, oh God, and the whole province of Cebu. Ginoo, nga kining mahunong na kining COVID-19, oh God. Protection niya ang mga frontliners, ang mga doktor, ang mga nurses. Lord, protection niya sila sa ngalan ni Jesus. Ug ang mga tao nga nasakit sa COVID-19 nga sila mga ayo. Thank you, Father, nga bisan pang economy namo, Lord, maka-recover kami sa ngalan ni Jesus. And Lord, I pray sa mga special prayer requests for healing, si Auntie Nilda Udal, Janet Kaalaman, oh God, sa cancer, puro mga cancer, Ginoo, si Rodeo Ongonyon, nga COVID positive, o naanay kidney transplant. We pray for their healing. By the words of Jesus, they have already been healed, and we declare it, oh God. We speak life to their bodies. Diyan po sa namo ang mutek o board exam, si Isha, si Tim, si Manuel nga gusto ma-registered electrician, o uban pa nga mga board takers this year, oh Father. Lord, that there will be no more delays. Oh Father, that they will be able to pursue the goals that you have set before them, oh God. Doon po sa namo padayon ang enrollment sa mga klase sa among mga anak. Thank you sa imong provision. Thank you, Lord, sa wisdom. Thank you, Lord, nga all things will work together for good. In Jesus' name, we pray all these things in the mighty name of Jesus Christ. Huwag tanan mo ingon all. Amen. Amen. Praise God. Okay, makalingkod na mo tanan mga kaigsunan. Pwede na mo mulingkod. Kuha ang inyong Bible, magtuon kita, atong ligunon ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Okay, maybe some of you nahadlok, wa pa kabalik sa trabaho, unya medyo nag-worry. Okay, padayon natong dasigon ang atong kaugalingon
nga ang Dios ang atong provider. Okay, kinsa atong provider? Ang Diyos. Nagantag yun na una. Ang mayroon nun. Pagkaon adlaw-adlaw. O ang mga tuition fees sa mga estudyante. Okay. Dili na to kalimtan nga ang Diyos ang atong provider. Amen. Okay? Sa sinugdanan pa lamang, sa sugod pa lamang sa kalibutan, ang Diyos na ang provider sa tanan. Siya ang nagbuhat o siya ang nag-provide sa tanan. Yang gihatagan si Adan o si Eva o puy-anan mo kining kalibutan. Iya sang gihatagan og trabaho si Adan. Makita kana nato sa Genesis 2:15. Okay, ingon niya gikuha ni Jehovah nga Dios ang tao ug gibutang siya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon og bantayan. So gihatagan siya og trabaho, gihatagan siya pagkaon. Okay? Every seed-bearing plant sa Genesis 2:16-17. Unya gibutangan sila og sapa, tubig para of course ilang mainom sa mga kahayupan o para magbutang og tubig or magbubo dito sa tanaman. Sa Genesis 2:10-14. Og dili lang nagamay kay suunan, naghatag pa og suitable helper ang Ginoo alang kang Adan. Usa ka ngayan nga kauban ni Adan. Gamhanan kayo si Adan, gipangalan niya ang tanan nga mga mananap o kahayupan. Pero lowly si Adan. Mao gihatagan siya og helpmeet in the person of Eve. So Genesis 2:20-23. Unya gihatagan pagud sila access sa presensya sa Ginoo. Meaning anytime makaduol ra sila sa Ginoo, makaistorya sila sa Ginoo, nga kauban sila lakaw-lakaw diha sa Ginoo, aduna sila access. Unya sa ilang pagkasala, nag-provide pa gyud ang Ginoo ang covering sa ilang mga lawas kay naghukas naman sila. Sa Genesis 3:7, og buka ang mga mata nilang duha og sila naghibalo nga sila nga mga hubo og nagtahi sila sa mga dahon sa higera og managbuhat og mga tapis alang sa ilang kaugalingon. So nagama sila sinina ilang kaugalingon, nagama sila tapis pero giilisan kini sa Ginoo sa Genesis 3:21. Og si Jehovah nga Dios nagbuhat alang kang Adan og sa iyang asawa nga sinina nga panit o iyang gibistihan sila. So makita nimo gi-provide sa Ginoo ang ilang pagkaon, ang ilang puy-anan, ang ilang tubig, bisan pa ang ilang social need, ang ilang need sa Ginoo, tanan provided. Unya sa nakasala sila, gihatagan pa sila og covering sa Ginoo. Ug mao kini karon ang kaluwasan alang sa tanan. Gihatagan ang tibuok kalibutan og kaluwasan. So, ang Diyos ang atong provider. Ignay mo sa imo kaugalingon, ang Ginoo ang akong provider. Okay? Ang Diyos ang atong provider, dili ang government, dili ang 4Ps, dili ang nakpil, dili ang atong mga dato nga relatives, dili ang atong friends, dili ang imong company nga gitrabahoan, dili provider ang imong trabaho or imong negosyo, dili ang bangko, dili ang pastor, dili ang nagpautang nga 5-6. Ang Ginoo ang magtagbo o ang atong provider. Dili ang atong trabaho, dili na mao'y provider. Ang Diyos ang atong provider. Okay? Ingon si David sa Psalm 37:25. Akong binisay o no? Kaya ako na binisay. In English, I was young and now I am old. Baga ningon si David, bata pa ko niya, karon tiguang na ko. Yet I have never seen the righteous forsaken, pero wadyo ko kita nga gisalikoy ang mga matarong or ang ilang mga anak nagpakalimos. Okay? So ang kamatauran, wala ka gisalikway, wala ka pasagdi, ang imong mga anak dili magpalimos,
Tungod kay ang Dios ang magatagbo, magatagbaw, magaprovide sa imong mga panginahanglanon. Ingon sa Abraham sa Genesis 22:14, ug hinganlan ni Abraham katong dapita nga Jehovah Jireh, nga mao'y ngalan hangtod sa hangtod karon. Sa bukid ni Jehovah iga andam kini. Sa bukid ni Jehovah, in the mountain of the Lord, it shall be provided. Sa presensya sa Ginoo, tagbuon ka ng imong mga panginahanglanon. Huwag tanan mo yun, no? Mao na magpadayon kita online services, padayon tag connect sa atong D-group, padayon ta og fellowship, padayon tag basa sa Bible, tungod kay on the mountain of the Lord, okay? Dito sa bukid, bungtod sa amahan, sa Ginoo, ang imong panginahanglanon tagbuon gayon. Tanan mo yun, no? Amen. Magpadayon kita sa hatag og dungog himaya sa Ginoo pinaagi sa iya ikapulo. Remember si Adan ug si Eva, gingnan sila nga inyo nang makauntanan pero ayaw kauna ang prutas sa kahoy sa kaybalo o kaybalo sa maayo og sa dautan. Okay? So, they were free to eat everything, pero except that fruit of the tree of the knowledge of good and evil. So, naigingon ang Ginoo nga iyaha, ang 10% ang tithes iyaha ka na, o bisan pa kung ikaw nagvow sa Ginoo, iyaha na ka na, o atong mga hala diha sa Ginoo. Padayon ta og honor sa Ginoo, be faithful, ayaw mo pakyas, ang Ginoo wala gayud ni pakyas, ug tinuod ang iyang mga pulong. Pagtanan mo ngonog. Amen. Mag-ampot ta Ginoo, salamat kayo sa imong pulong. Lord, sa sinugdanan pa man, ikaw ang provider. Wala mi nagkulang, ug dili kami magkulang Ginoo. Bisag kung sa pay mahitabo sa kalibutan, Lord, ikaw gihapon ang provider. Lord, musalig kami diha kanimo. Ug amo kang hatagan og dungog ug himaya. Among dadon ang imong ikapulo diha sa imong balay tipiganan. O Lord, salamat. Tinuod ang imong pulong, abri ang kalangitan, o imong panalanginan ang tanan nga buhat sa among kamot. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. O tanan mo ingon og amen. Okay? Again, aduna gi-flash diha ang number kung bag-o ka lang nga nitan-aw diri sa online service nato. Aduna gi-flash diha nga bank account. Pwede ka diha nga mahulog sa imong tithe, sa imong offering, o sa imong vows diha sa Ginoo. Okay? Sige, God bless you. Good morning, Peace Eagle. Here's some of the ways you can give your tithes and offering to the Lord. You can give your offerings through our BPI account. Okay, look, I never forget that day in the 1990s. You know where to find me. Being born, I'm a millennial. Run for cover before he put you on Vimeo or the Twitter. Come on, y'all, get a grip. I don't give a flip. I just wanna live, but better yet, I don't wanna die living a lie. Does anyone even realize I'm alive? Like stop, wait, hold up the club. I found somebody that I love. Like stop, hey, hold up the grave. I found somebody that can save. Like stop. Or you can drop it off at church. Never forget, the Lord loves a cheerful giver. So set your heart right before you give. Have a good day and God bless. It's been a while since you've smiled, can I see it again? Broken and stumbling, you still have a friend. A friend, yeah. I'm reaching out, dark clouds, get out of the way. Today's the day, it's okay, remember what you've prayed. We walk on water. Don't you let go, don't you let go. When it gets harder, we get back up and do it again.
again. You're standing out on the edge, don't know how to begin. You'll never know if you don't go, just embrace the wind. The oceans roar and the shore seems far away. The path is laid, come with me, they'll just have to obey. We walk on water. Don't you let go, don't you let go. When it gets harder, we get back up and do it again. Don't you let go, don't you let go. When it gets harder, we get back up and do it again. No longer sinking. No longer sinking. I can see the surface now. No longer sinking. I can see it. I can see it. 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 We get back up and do it again. Don't you let go, don't you let go. When it gets harder, we get back up and do it again. Don't you let go, don't you let go. When it gets harder, we get back up and do it again. May buntag sa tanan mga igsuon, ani ana pud kita sa atong tulumanon sa pagbayaw, pagdayeg sa atong buhi na Dios paagi sa pagtuki ug tuon sa pulong sa Ginoo. Sa atong pagsugod, palihog atong imbitahan ang atong amigo ug amiga. Dili di siya ingon aksidente nga imo siyang tawagan apan pilion imog yung paningkamutan nga siya at tanan nimong kaila makadungog sa pulong sa Ginoo. Walay laing gamiton ng Dios upang sila makadungog sa Dios kung dili ikaw nga nakaila kanila o dili po na sila hunghungan sa anghel. Ang anghel sa Dios nga gamiton ikaw nga nakapaminaw karon. So tiksi sila, hatagi sila og Facebook page kung asa sila mulantaw, kung nala si mong banay tapuka ang imong tibuok banay aron kita makadayeg sa pagtuon sa pulong sa Dios. Usa sa pinakataas nga pagdayeg ingon ang usa ka Hebrewanong tao nga mao ang pagtuki sa iyang pulong. So samtang kita magtuon sa iyang pulong, nagdala pud kini og pahimuot sa Ginoo. Kung mao man gani ang sulti sa Hebrewanon, angayan lang nato ning hatagan og importansya ug ang pulong sa Dios naghatag magyud og klaro nga importante nga unahon gyud nato ang pagtuki ug tuon sa pulong sa Dios. Imbitaha, tawaga, teksi, hatagi og personal message, Instagram, sugod na ta, ali na ayaw ninyo kalimti nga ang pagtuon sa Dios sa iyang pulong dako kani og kahimuan sa mga namati o nakapaminaw sa iyang plano. Salamat sa Ginoo. Nagpadayon kita sa atong pagtuon kung palihog igsuon, ablihan nato ang Biblia sa Ecclesiastes Kapitulo 7:25. Ecclesiastes 7:25. Nagaingon diri, ako miabli sa akong hunahuna sa pag-ila og pagsusi og pagpangita sa kaalam ug sa hinungdan sa mga butang ug sa pag-ila nga ang pagkadautan binuang man ug nga ang
pinahong mao ang kabuangan. Magampo tayo igsoon. Amahan namong langit nun sa among pagduol karon taknaa o sa lang among tinguha nga kami mausab, mahimaya ka o kami mahimong madaugon paagi sa imong pulong ug ikaw Ginoong Dios ang mutayog, muhika, mupahimangno, mupukaw sa among mga pagbatig pangunahuna. Gamit akong imong alagad sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og amen ug amen. Karong buntag ayson magpadayon kita sa atong pagtuki sa pulong sa Ginoo bahin sa mga pakigkumbati dina sa atong hunahuna. There is war in our mind. Mao ka na ang gibuhat sa yawa aron tumpagon o himuuntang mga pildero sa yawa paagi sa pagbuhat niya og mga hunahuna nga dili tukma og iyaha sa Dios. Iyang butangan og mga duda ang mga saad sa Ginoo aron ang atong hunahuna dili magapadayon ug dili magpabilin sa lantip ug atong matawag nga putli nga pulong sa Ginoo. Sa atong gibasa igsoon ang pinakamaalamon nga tawo nga nabuhi sa panahon sa Old Testament mao si Haring Solomon nga siya mismo nisulti nga iyang giablihan ang iyang hunahuna ug iyang kasing-kasing sa pagsabot aron kuno niya masabtan ang pagpahimutang sa mga butang ug makita ang kabuang sa mga daotang butang. Naay panahon igsuon nga usahay mo na andan na magud nato ang kalihukan nga murag memorize na nato ang atong lihok ug dili na nato usahay ablihan ang atong pangutok ug mauna nga makasud ang yawa sa pagbutang og mga madudahong mga pangutana susama sa gibuhat ni halas ngadto sa panahon ni Eva ug ni Adan nga nagbutang og duda sa pangunahuna ni Eva. Tinuod ba gyud nga ang Dios nagsulti nga dili mo mukaon? Tinuod ba gyud nga kung kamo makakaon mga matay mo? Dili ingon ang halas. Og tungod ni adto nabitik og nasud sa litag si Eva ug si Adan tungod kay naminaw sila sa bakak sa yawa ug dina nato makatunan igsuon nga gikinahanglanon gyud nato nga ang atong hunahuna bantayan gyud nato aron dili ta madali og litag sa yawa. Muna ang sa atong unang pagtukoy niini sa unang Domingo nga aton gitan-aw muni ang tudlo sa Biblia sa ikaduhang Korinto 10 3 ngadto sa 5 nga ato kuno nga himuon nga ulipon ang atong utok ug hatagan ug kontrolar kung unsay musud ug mugawas ug magpuyo sa atong pangutok. Sa in English pa ingon dito, take captive of every thought. Imog yung dakpon, imog yung dili pasagdan kung bisan unsa na lang ang magdagandagan sa imong utok. Ikaw ang naay katungod. Ikaw ang gihatagan sa Dios ug atong matawag nga kasiguraduan nga ang utok naa sa imong pagkupot ug ikaw ang makapamuhat kung kana imong mausab o dili man kay ikaw ang naa nga gihatagag katungod niining kalibutana aron ikaw ang makakontrolar ni ana. Walay laing makapabuhat na igsuon sa pagkontrolar nimo sa imong utok, dili imong BFF, dili imong ginikanan, dili imong pastor, dili imong amigo, amiga. Ikaw, mo nang importante nga makaila ka sa Dios sa laom nga paagi aron ikaw makasinati sa kamatuoran nga iyang gitudlo sa iyang pulong. Sa niaging semana natay duha nga nakatunan, duha ka prinsipyo unsaon nato pagtumpag o pakigkumpati sa atong gitawag nga gira aning atong hunahuna nga gigamit sa yawa nga iyang playground aron ta madaot o mawala sa saktong dalan. Sa duha ka butang, ako lang pahinumduman, una atong nakatunan upat man ika prinsipyo o kamanduan nga angay natong sabton. Una, natudluan kita nga dili nato angay tuhuan ang tanang moabot sa atong utok.
Dili porque imo nang naunaan tuo kadayon. Dili. Kinahanglan imong sabton o katunan nakatunan sa ngaging semana kung wala ka nakadungog niana, maayo nga imo nang matan-aw sa Facebook Live replay or sa atong gitawag nga YouTube Facebook page aron ikaw o ako makapadayon sa pagsabot unsa pagyud kini ngano nga dili nimo angay tuhuan ang tanang moabot motuhop sa imong utok. Dili porke niabot na nimo but pasabot imo gyud na dayong i-entertain, dili kana ang pahimangno sa pulong sa Dios. Ikaduha ato nakatunan nga dili lamang nga ikaw mutuo bisang unsa lang imong mahuna-hunaan nga imong tuhuan. Ikaduha, imong bantayan ang mga basura nga musulod sa imong hunahuna. Ingon pa niadto sa computer nga pagsugod, ingon nga kung basura ang misud, basura ra pud dinha ang mugawas. Ug tungod ni ana mao nga nung ang atong kinabuhi na puno og basura ug ang atong mga pahimangno, ang atong magawa sa atong pamaba, ang prutas sa atong kinabuhi, puro basura. Tungod kay ang nasud sa atong hunahuna basura man. Tungod kay ang atong gi-entertain nga mga panghunahuna dili man iyaha sa Ginoo. Daghan kaayo ang panlinlang sa yawa, ang pagbakak niya na atay depression, na atay gitawag nga anxiety, na atay mga pagkahadlok sa mga butang, awa pa ka kahibalo, unya kung imong lauman pag mo nahuna, murag mahuman na ang kalibutan, ug may pangmamatay na lamang ka. Klaro kayo na igsuon sa yawa kana dili na sa Ginoo. Kay dili man ingana ang Ginoo mupahimutang sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Kay ingon ng Biblia, ang Dios ni ani aron muhatag og kinabuhi o kinabuhing madagayaon. Ingon sa Juan 10:10, apan ang yawa ni ani aron mupatay, mangawat ug mudaot. Mao na igsuon klaro kayo nato kung kinsa bagyod ang nag-impluwensya sa atong gihuna-huna, kinsa bagyod ang nagmando sa atong gibuhat. Kay di na nato makita sa bunga o prutas sa atong kinabuhi. Karong adlaw igsoon magpadayon kita sa ikaduha nga prinsipyo nga angay natong padayon lig-unon. Ang gitawag nato ang pagbantay sa atong hunahuna sa mga basura. Naay duha ka pamaagi igsoon nga atong bantayan o mabantayan o ma-scrutinize o atong ma-evaluate kung ang nisulod ba sa atong hunahuna sakto iyaha ba ni Ginoo o basura ba lamang gayud kini. Ug mao na nga gusto natong hunaon unsa man ang tambag sa Dios. Mubalik ta sa atong nakatunan sa unang semana, mao na ang Filipos 4:8. Filipos 4 di ay Filipos 4:6 ngadto sa 8 akong basahon. Filipos 4:6 ngadto sa 8. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Sa katapusan mga igsuon, puna ang inyong hunahuna sa unsa man, sa mga butang nga maayo ug angayang daygon, sa mga butang nga matuod, butang nga ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Mauni ang gisulti ni Apostol Pablo kung unsay angay kunong atong ipuno aron matangtang ang basura, mauni ang mga butang nga atong una-unaon. Pero usa ta makaabot sa bersikulo 8, agian nato ang size ngadto sa 7. Ang naay gisulti diri, so ingon siya nga ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayo sa Dios ang inyong gikinahanglan. So ingon na Biblia, ayaw kuno ta kabalaka sa bisan unsa apan sa tanang butang nga atong gikinahanglan, iduol kana sa Dios. But pasabot igsuon gitudloan ta kung naatay kalinaw nga madawat, akong basahon sa bersikulo 7. Ingon siya, ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao. Unsang klaseng kalinaw? Ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing.
Remember, igsuon no, ang imong una-una, kung unsay imong gialaw nga magstay, gi-entertain diha, mungadto na sa imong kasing-kasing. Ug ingon ng Biblia, kung imong buhaton ang gisulti sa Dios, nga ihatag, isulti, itugyan sa Ginoo, ang imong mga gikinahanglan, aron di ka mabalaka, sa versikulo 7, nagsulti ang Biblia, ikaw makatugkad sa gitawag nga kalinaw sa Dios nga dili masabtan sa tao. So unsaon man na pagbuhat, pastor? Unsaon nato pagbantay nga ang atong hunahuna dili mabutangan og basura? Kung naay kabalaka igsoon, kung naay kahadlok, kung naay pagduha-duha, kung naay murag pagbati nga wa kay kaadtuan, ingon ang Biblia, ihatag kana sa Ginoo, iampo, iduol, itugyan sa Ginoo ang tanan nga mga atong gitawag nga mental illness kanang maay labot sa sala, ang kabalaka, ang remember no, ingon ng Biblia, ayaw ka mo kabalaka. Pero kung mamugos ang kabalaka sa atong unahuna, but pasabot, nakasa na ka, o gipasagdan nimo nga ang sala sa pagkabalaka, magpadayon mo nang matawag na nga pagpakasala. Kay ingon man ng Diyos, ayaw pagkabalaka, pero nagpadayon man kas pagkabalaka, but pasabot, wa ka na minaw sa pulong sa Ginoo, o namati ka sa yawa nga nagsulti, angay kang mabalaka. But ba pasol nga dili na ko angay maresponsable, sayo igsuon. Mao galing imong gitugyan sa Ginoo, wala man kaingon nga wa kay buhaton. Ang una nga gitudlo sa Ginoo, kung naay mga kabalaka, naay mga kahadlok, naay mga pangunahuna nga dili tarong, ingon ang Ginoo nga iduol ka na diha sa Ginoo, paagi sa pag-ampo. Kay ingon dito, pray in everything. So sa tanang butang igsuon nga tan-aw nimo, nagdahan nimo og kahadlok, wala kay kwarta, wala kay negosyo, wala kay halin, unsa pa diha nga mga bot, lisod kaayo magkasinabot sa balay, iduol na sa Ginoo. Dili kay mag-alburuto na lamang ka, magsige lang kag buto-buto sa imong pagpating kasing-kasing, nga nawala na ang imong relasyon o pagsalig, pagtuo diha sa Ginoo. O kung saan na siya pagbuhat, paagi sa pagsulti sa Ginoo. Muna yung akong masulti so nga kinahanglanon nga naatay gitawag nga running conversation. Naatay nagpadayon nga pakig-istorya sa Ginoo. But pasabot, naatay time nga prayer time, naminaw ka sa Dios sa iyang puong, o naakay time nga upahimang no sa Ginoo. Pero ang imong tibuok adlaw, magtrabaho, magyud ka sa angay nimong buhaton. Pero dili but pasabot, nga dili na kamo istorya sa Ginoo. Ang running conversation, but pasabot ni Ana, bisan unsay imong gibuhat, istoryahin Ginoo. Kitahay na akay gisulbad nga suliran sa inyong opisina. Istoryahin ang Ginoo. Lord, saan maninako kang iniwa mo mo balanse? O naakay usa ka personnel nga murag buliyagon, Lord, usaon ako ni pagtarong nga mahanay unya matarong siya o ang kumpanya dili pod maapektahan. Nagsigi kag istorya sa Ginoo, dili kay mabalaka ka, mahadlok na ka unsa nay mahitabo sa among kumpanya. Magsigi kag istorya sa Dios. Pasumra tagbuang ana, way nakakita ikaw ra man og Ginoo, di ka buang tarong ka nga tao. Okay? Pero kung daghang tao, kalita lang kag sa amin ako, Lord, naagi kay problema. Pero ang akong but pasabot, naakay pakighiusa sa Ginoo sa bisan unsang panghitabo nga nakapahatag kanimo og kakuyaw o pulba sa imong kadal. Amo na ingon ng Ginoo sa Pilipos sa 4 igsuon 6 ug 7 nga sa tanang butang ihatag, itugyan, pangayua sa Ginoo, isulti sa Dios. In everything, pray. In everything, pray. Giklaro ka na sa Biblia nga, do not be anxious about anything, but in everything by prayer and supplication. So, paagi sa mga pag-ampo ug pagpasalamat sa Ginoo, ipadayon nimo ang pakig-istorya diha sa Ginoo. Running conversation. Dili na siya prayer time na nimo alas 6 sa buntag, mora na dili kana personal gina nimo nga you're talking with the Lord, mga intimate time with you and God. But during the work time, it's just like having a friend beside you, talking to your friend, saan man kanin ako, no? But you're doing it into the presence of God so that any fear,
any kind of animosity or anxiety that lodge bisag unsa ang mabusin mo na imo na siyang mapagawas tungod kay imong gihatag itugyan diha sa Ginoo. Muna ang tudlo sa Biblia, in everything pray. In everything pray. No, by prayer and supplication. Muna importante kayo. Nya ikaduha aron atong mabantayan sa basura ang atong una mao ang pag-ampo sa tanang mga butang. Ikaduha mao to ang gisulti sa Pilipos 4:8. Atong i-fix, atong dili nato usbon-usbon apan magpabilin nga mauna na ang angay nimong pagahuna-hunaon. Mao ang mga pulong sa Ginoo. Unsa may gisulti diha? Mao to akong gibasa ganina. Kung imo kunong buhaton ng pag-ampo sa matag panahon nga naa kaya mga pagbati nga gikan sa yawa, makabot nimo ang kalinaw nga dili matukad sa tao. Mao na kay ngano nakiistorya ka sa Ginoo. You are connecting with God and the Lord is able to give you peace beyond understanding. Unya tungod kay imo namang gitugyan sa Ginoo, angay na pud nimo rong i-focus ang imong huna-una. Imong i-fix, dili nimo siya pasagdan nga mag-usab-usab, diharag gyud ka. Unsa man ang gisulti sa Biblia nga angay nimong i-fix, ingon siya, sa katapusan maigsoon puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo o butang nga angayang daygon, sa mga butang nga matuod, butang nga ligdong, kung dili na ligdong ay nauna, kung dili na matuod ay nauna, kanang mga matarong nauna, kung dili na putli ayaw nauna, kung dili na matahom ayaw nauna, kung dili na halangdon ayaw nauna. So giklaro gid sa Biblia so naay mga klase nga pangunahuna ang moabot sa imong pangutok nga angay gyud nimong isalikway, angay gyud nimong i-reject, angay gyud nimo nga ipakigbisog og dili dawaton kay ang imong unahuna naa ra gyud diri. Niabot ang bayronon wa kay kwarta. Hala asa naman may maunsa mi. Ibutang day Lord nisaad ka sa imong pulong sa Pilipos 4:9 nihatag man ko nimo ni sakripisyo ko sa imong mga pulong ug nagmatinud-anon ko sama sa mong gisulti ni saad ka nga ikaw ang mutagbo sa tanan akong mga panginahanglanon. And then leave it all to the Lord. 1 Peter 5:7 giingon na Biblia, itugyan ang tanan nimong kabalaka sa Ginoo kay siya ang naghuna-huna, nag-amuma diha kanimo. So sama sa inanay Panginoon na igsuon kung maabot ng mga kabalaka, i-reject dayon. Unya dawata paagi sa imong pag-decide nga dili nimo pasagdan nga ang imong hunahuna madana lamang sa bisan unsa nga dautan mo nang ikaw ang mubantay, ikaw ang mubadlong sa mga sayop nga panghunahuna. Now, sabta ni isono, kung atong isgutan nga atong mabadlong ang atong hunahuna nga dili magpabilin ang sayop nga panghunahuna, akong basahon ang akong gibutang sa in English, kay naamagoy panghunahuna ba nga kung unsa kuno ang imong gihuna-huna, magpabilin lamang kana sa imong pangutok. For example, kung ikaw maglansang, na kay martilyo, na kay lansang, imong ibutang sa kahoy, lansang, imo siyang dukdukon. Kung imong igun ang lansang, magkadugay, nagkaduot ang lansang ngadto sa imong kahoy. Buot pasabot igsuon, moingon galing ka nga, di ko ganang muna niini. The more you say that, the more you entertain the thoughts. Kay ang prinsipyo mo nga, if you merely resist, it will persist. Kung basta lamang nimo nga, di na ako naon, magpabilin na kay nga naman. Imo man lang basta gisalikoy nga wa kay gibuhat, nga makapawala gyud ana mo na. If you merely resist, it will persist. Pero pag-ingon ka sa imong lansang, bahala na. Pero unsay nabot sa imong lansang, nagkaduot ngadto sa kahoy. And the more you say, I don't want to think about it, the more it will fill up your mind. Yung sa mga nakapason, ingon naman ko nga, di na ako una-unaan, pero maumagay mo sulod. Tungod lagi, kay basta lamang nimo siyang giingnan nga di ko munahuna. And the more you do that, the more the devil can fill your mind with it. Nga naman,
Ingon magud ang Biblia igsoon sa Santiago 1:15. Sa Santiago 1:15, kung ang sala nga mahimo ng tibuok o mutubo, magdala kini og kamatayon. Ako basahon, no? Unya ang iyang daotang tinguha manamkon og manganak og sala og inig kalhingkod na sa sala magdala kinig kamatayon. Okay, subot pasabot, ang sala kung fully grown will bring death. So kung ang sala kung makatubo, ang bakak sa imong unahuna makatubo o mahimo gud siyang mature sa imong unahuna, then it will bring death. You will now be separated from the mind of Christ. Instead of you following Christ, you will be separated. Kaya nga naman, because you simply resist. And the more you resist lang, mura bitaw ka, basta di na kuno naon, without making a decision on what to do in your mind, then it will persist. So paso unsa man day akong ang buhaton iyong kasultian nga di na kuno naon, karon isod akong giinan di na kuno naon, pero the more I say that mo may nuoy magsigig balik-balik. Kay igsuon kung gusto kang mawala na siya nga sayop nga unahuna, dili lang ka mo resist, dili lang ka ingon nga mo badlong nga di mo sud, imo siyang bayluan. Por bitaw drug addiction, kung ang drug addiction wa kay ipuli, magpabilin gyud na siya. Kung wala kay ipuli nga mas maayo kaysa iyang addiction, then magpabilin ang iyang napiling addiction. Mao na ang gugmas Ginoo mas labaw pag ginas addiction, mao nang matangtang yun ang usa ka addiction, kay ang gugmas Ginoo mas labaw man. You have to replace what is being placed on your mind with something better than what is going on. Now, nganong importante mani nga ang imong gihunahuna di lang nimo i-resist pero imong i-replace. Kay remember igsoon ingon sa Biblia, kung dili na ligdong ayaw una-una. Dili man niligdong, di ko na ang akong ipuli mauan saad sa pulong sa Dios. Kinahanglan imong pulihan ang kabalaka sa mas maayo unsa man ang pulong sa Ginoo. Unsaon nako ang pagbayad sa akong mga balay runon. Kung wa ka nagtinapol, ni saad ang Dios, panalanginan ka. Kung wa ka nangawat sa Ginoo, gisaad sa Dios, naa kay mga panalangin labaw pa sa imong gikinahanglan. So naanay klarong tubag ang Ginoo. Mao na kung naay panintal sa yawa nga maunsa na ka nakikugmaon mo nimo na replace. Don't just adi ko man ni ana. Kung musulti ra ka ana nga di mo siya bayluan sa saktong pangunahuna, magsigir nagtubo sa imong hunahuna. Mao na nga angay nimong i-resist and then replace with a better thought. Unsa may better thought? Ang pulong sa Ginoo. Nakuha na ako sa gisulti ni Thomas Chalmers. Si Thomas Chalmers, nakasulti siya sa kalibro, This is the expulsive power of new affection. Ingon siya, kung ang imong giresist, mapulihan nimo sa mas maayong butang, ma-replace nimo, mawala gina siya. If there is much better than what you are holding on today, mas maayo ang gihatag o mas maayo ang imong ginuna kumpara sa gihatag sa yawa, mawala gina. Ingon pa ni Chalmers, psychologist, psychiatrist, o nakasinati yun sa atong matawag nga kasinatian sa pagunahuna, ingon siya nga, naagyoy gahom ang bag-ong pagbati. Subot pasabot, imong ipuli, pulihan yun mo. Kung ang dautang pagbati ni sud, pulihan nimo maayong pagbati unsa man ang pulong sa Ginoo. Mo nang lisod igsuon gusto ka nga mabayluan og maayong pagbati pero wa kay pulong sa Dios, unsaon man pagsud sa balang espiritu, unsaon man paglig-on sa imong pagbati. Mo na importante ang daily devotion. Importante nga makaila ka sa Ginoo, na kay kada adlaw nga kasinatian sa iyang kamaayo, sa iyang grasya. Kanang pagbasag Biblia, so dili man na relihiyosong kinaiya, apan usa na nga kinaiya sa tao nga naay nakigrelasyon sa Ginoong Dios. Siya ang nakigahiusa diha kanimo. Ug tungod niya na igsuon, mabayluan ang sayop nga hunahuna sa mas maayong hunahuna. Mo nang Pilipos 4:8, akong balikan ang iyang gisulti. Ingon siya, ang
mga kaigsoon, puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo, angayan nga daygon, mga butang nga matuod, butang nga ligdong, butang nga matarong, butang nga putli, butang nga matahom, o butang nga mga halangdon. Imong pulihan. Dili lang mga di ko ana mo na nga wakoy pambayad. Niyo sa ipulian ang imong una. Ipuli nimo ang saad sa Ginoo, the tither, the promise of God to the tither. Unsa may imong ipuli sa ingon nga mamatay na ka kay sakit. Unsa ipuli, by the wounds of Jesus I am healed. And listen to the scripture text about healing. So di na nimo ma-reject ang dautan nga pangunahuna, bayluan nimo mga maayong pangunahuna. Wa ka gabantay suon usahay ba na kay kasturya unya. Nakasulti siya og mga butang nakaingon nga sayo, nakaingon kang sayop man na. Nya imo siya gisultian unya kalit na lang mura siya naablihan og iyang mga mata. Nga naman, tungod kay naghatag ka sa mas maayong pangunahuna kumpara sa iyang gihunahuna. And that is where we really need to expand our understanding in the Word of God. So, unsaon nato pagbantay sa basura? Una, ampo, aron ta makakaplag sa kalinaw nga dili matugkad sa tao. Ikaduha, pagmanus pag-ampo, imong huna-hunaon nga ang pulong sa Ginoo nga ligdong o nga dili malupig sa yawa, maoy dina nimo ibutang sa imong hunahuna. Kung sudlan ka og mga daotang mga pangunahuna, pulihi dayon sa mga pulong og mga mandato, sulti, pulong sa Dios alang diha kanimo. So unang prinsipyo ato nakatunan unsa ganito? Ato nakatunan una nga unsaon nato pagkumbati o pag-take captive sa atong mga thoughts. Unsay unang principle atong balikan. And so una, do not believe everything you think. Number 2, bantay ang imong hunahuna sa mga basura. Ug mo toy atong human. Karon nga ta sa ikatulo. Mao ni ang ikatulig suon para atong ma-take captive ang atong hunahuna ug make it obedient to Christ. Ikatulo, never ayaw gyud paghunong o pagkakaton. Ayaw gyud hunungi ang pagtuon. Ayaw gyud pasagdi nga dina nalang kutob ang imong kahibalo. Importante kayo ni igsoon. Kung dili ka magpabilin nga abli sa pagkahibalo, magpabilin gyud ka sa hawid sa pagkaulipon sa yawan ong hunahuna. Ngay nga naman, dili naman ka makaadto sa mas ligdong, mas halangdon, mas putli, mas daygong mga butang kay wa ka ka-move on, wa ka nakabungkag anang imong gitawag nato nga karton sa panintal sa yawa o ang pagbutang og daotang hunahuna. So never allow yourself to stop learning. Ayaw yun. Pagkakaton, bisag unsa pa kakatiguang, unsa pa kakabata, never stop learning. Ayaw gyud hunong o pagtubo. Kinahanglan igsuono nga ang atong pagtuon hangtod sa buhi ta. Samtang naa kay gininhawa, magpabilin ka nga uhaw sa kaalam, uhaw sa kahibalo, uhaw sa pagsabot. Kay kana dako ug matabang sa padayon nimong pagtubo sa pulong sa Dios o sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo kanato. Now, kung gimahal nimo ang kaalam, gimahal nimo ang kahibalo, igsuon dili madugay ang kadaugan gayon. Imong matagamtaman, imong mabati, imong mapuy-an kay ang Dios maoy pinakaugat tubod sa tanang kaalam o kahibalo. Muna ingon ng Biblia sa panultihon, ang punuan sa tanan nga kahibalo mao ang kahadlok diha sa Ginoo. So kinahanglanon gid natong sabton ang pulong sa Dios. Now, kinsa man sa inyo nahibaw nga kitang tanan nga nidawat ni Kristo gitawag nga disipulo. Amen. Dili lang ta ingon nga magtotoo. Ang magtotoo, ang apil ni ana yawa
Kay baka nga ang yawa mituo ni Kristo nga siya ang anak sa Dios, mao nang gigamit niya ang pagpanintan nga kung anak jud kas Ginoo, ambak ani nga tore unya sawon kas mga anghel. Kung magtutuura kas Ginoo igsuon, kuyog ra nimo ang yawa. Batanaw na basig nara sa mong tapat. Ay, wala. But lang pasabot igsuon ba nga kinahanglang mulabaw ka sa basta lang nga magtotoo, pero kinahanglan mahimo kang disipulo. Usang na kalahian sa disipulo, pastor. Ang disipulo manggudigsoon, nagpabilin sa pagkakaton. Ang word nga disciple sa in English, naggimatuto o nagmatuto o padayong gimatuto. Subot pasabot kung disipulo ka ni Kristo, gimatuto ka ni Kristo, nagpabilin ang imong pagkakaton alang sa kabubuton o plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. So, atong abli ang atong Biblia sa Mateo 11:28-29. Mateo 11:28-29. Come to me, ingon sa in English, no? Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan. Kung gikapuyan ka, gibugatan ka, taas ang duha ka kamot, tuas duha ka tiil, naglutaw na ka igsoon. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sa mga tao nga wa nakasabot aning pulong nga isangon kuno nato ang iyang yugo. Usabay but pasabot ana sa Ginoo. Igsoon kung isangon ang yugo but pasabot duha mo nga magpasan. So ang usa lang nga nagpasan sa iyang yugo mas bugat na. Pero kung isangon nimo imong yugo sa usa pa katao, mugaan ang imong gidaladala. Muna ingon ang Ginoo, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan, gibugatan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Paunsang paagi, isangon ang akong yugo ug sundan ninyo, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makalahutay gayud kamo. So gusto ang Ginoo nga atong makatunan. Gusto sa Ginoo nga kita makasunod aron mahimong gaan ang atong kabugaton. Gusto sa Ginoong Dios nga makasabot ta unsa siya ka malumong pagka Ginoo o mapaubsanon sa espiritu. O kung ato nang makatunan igsuon, mugaan ang atong mga gikapoy nga huna-huna, paghuna-huna nga way katapusan. Tanawa imong tapat, tiguang na, bisag 20 anyos pa, mura na siya 21. Day. Mura na siya 40 tahon, bisag 20 pa. Uban, 18 pa edad, pero muntag 36 na. Ang uban, 36 na, pero mura lang 18. Kay naaman sa Ginoo. Pero kung wakas Ginoo igsuon, na matiguang yung kagsayon. Ang imong edad, mura na ka o 35 ang edad. Kung wa kay Ginoo, kanang 35 sa tinuod 8 anyos pa ang imong edad. Dako ra diferensya igsoon. Now, atong sabton igsoon, kung musulti ang Ginoo nga mo isangon nato ang iyang yugo, gusto niya nga atong kuhaon ang iyang pagtulunan aron ang kabugaton nga atong gidaladala mugaan, kay paagi sa atong pagkakaton mo ang pagsangon, mugaan ang atong gidaladala. Paagi sa pagtuon, pagtuki, pagsabot sa iyang pulong, mugaan ang atong gidaladalang yugo. Kay tudluan man ta sa Ginoo, ang Dios may nikuha sa mga kabugaton nga ni adto pirting ni sura, dali raman di ay ingon lisord. ingon to nga Pilipino o Amerikano nga ningadto sila sa gubat kay mamusi lagi sila og kanang gitawag nga hayop. Unya ang Pilipino may guide ato Amerikano, nakakita sila og usa ka hayop gipusil sa Amerikano, wa sa kaigo. Niingon ang Amerikano, oh, it's so
tiny. That lizard is so hard to shoot. Ingon ang Pilipino, kadali na, gikuha na yung pusil, gipusil niya, igo niya, niya sa sulti. Ingon lizard, dali rangan diay. No, sahay, atong una-huna, lisod. Pero sa tinuod, lizard na diay ito, dali na diay siya, madarag lubag-lubag. Pero kana may tabo magiging tungod kay naakay kaalam nga madaladala nga makahatag kanimo og mabungahon nga paglantaw. Kay mo kay suon, kabaw pag ako lang balik-balikan kabalo ba ka nga gusto sa Dios nga ikaw magmabungahon? Amen. Kay baw ba ka ni ana nga gusto sa Dios nga ikaw magmabungahon? Amen. Gusto ba nimo nga magmabungahon ka kay gusto na sa Dios? Amen. Pero ngano man igsuon karong panahon na ang last nimong tuon maoro man tong ni graduate kag high school. Ho na kay tuon pagkuman ana. Uban sa ating igsuon marabag ang last graduation nga atong naatinan mao na toy last nga tuon marabag hay salamat wa na koy tun-anan. Igsuon ka nang imong gitun-an sa kolehiyo o elementary o high school, foundation rana. Dili na ang human sa pagtubo ning kalibutan na. Pero ba sa ato no pagkutay nag-graduate ako pa so di ko na mo hawid og libro. Tanawa akong likod puro libro. But papasabot wa pa ko ka-graduate. Tinuod ang akong graduation pag mamatay na ko igsuon aning kalibutan na. Ngadto na ko sa Ginoo. Pero samtang buhi ko kaning mga libro ha akong kuyog sa pagtubo diha sa Ginoo. Dili man gud mahimo nga puro na lamang ta stock knowledge. Ang problema sa stock knowledge no, upan obsolete na ikaduha pag medyo idara na out of stock ang knowledge nimo wa na kay mauna-unahan. Kabalo ka baka igsuon nga kung ikaw magpabilin nga mahigugmaon sa kaalam, magsigi kag tuon. Mahimo ka nga hamtong nga disipulo ni Kristo. If you are going to be a disciple of Christ, you really have to be a learner. Kung mahimo kang disipulo, kinahanglan gyud kang imatuto. O ikaw gud mismo ang gustong matuto aron mahimo kang hamtong nga alagad sa Dios. Kung gusto nimong mutubo ang imong Bible study, tuon unsaon. Kung gusto kang mutubo ang imong pagtudlo, tuon, sabta. Kung gusto kang mutubo sa imong negosyo, tun-e. Kung gusto kang mubuhat sa mas maayo nga mudako ang imong gustong mabuhat, tun-e. Dili pwede nga memorize. Kay paano ko mo na. You really have to expand the mentality that the Lord has provided in you so that you can grow and glow for the glory of God. Ingon sa Panultihon 20, versikulo 5. Panultihon 20, versikulo 5. Ang tambag diha sa kasing-kasing, sama sa lalom nga tubig. Ang mga mabati, ang unahuna sa usa ka tawo, sama kuno na sa lawom kaayo nga tubig. Apan, ingon sa Proverbs 20 verse 5, nawala ko ha, ako nabalikan. Apan ingon siya, apan ang tao nga masinugtanon, maoy makapagawas niini. Lawom man ang unahuna sa usa ka tawo, murag lawom nga tubig nga di matugkad. Pero kung makaistorya kag tawo nga masinugtanon, a man of understanding, he will draw that out of that man. Mauna igsuon kung dili pa ka pagawas anang huna-huna nga gidaladala sa usa ka tawo, wala pa ka niabot sa man of understanding. Nakasabot yu ka kay imo na gyud nang naagian, nasabtan, nakapahimangno na ang Ginoo nimo ni ana, maunang para sa imo makuha gyud na nimo naa kay mapaimangno nga mugawas ang tinuod nga mga panghitabo. And that is why mahitabo lamang na kung ikaw ang usa sa klase nga tao nga mahigugmaon sa kaalam, mahigugmaon sa kahibalo,
andam mo usab ug naa kay mga priority. Ang priority so importante ba yan kay mauna ang maghatag nimo sa imong ugma. Ang pulong sa Dios, ang Ginoo kinahanglan ang pinakauna sa tanan. Kung dili na nimo i-orient imong kaugalingon nga inana, pildero gyapon kay igsoon. Bisag naa kay gamay nga income, layo ra na sa tinuod kung imo yung unahon ang kaalam sa Ginoo. Panultihon 27:17. Panultihon 27:17. Ang puthaw makapahait sa lain pug puthaw. Or puthaw rasad ang makapahait sa usa ka puthaw. Pasabot ang maalam nga tao makahatag og maalamon nga pangunahuna ngadto sa mga taong nangita sa kalam. Pero ang problema magud sa ato no murabag ang atong gibati kung tudluan ta muratag gidaog-daog. Atong pamati kung sultian ta sa mas maayo murabag wa tay nahibal-an. Mubati ta mo nay gitawag nga sayop dautan nga mga bakak sayawa. Kung gitudluan ka og mas maayo bisan pa ka memorize ka na kabalo na ka na pero naa siya gisugyot. Kung naagyo ka sa Ginoo, makakatpon jud ka anang butanga. Dili magud mahimo nga imong kinaiya nga kay bawo na maningon na Biblia no, a haughty spirit comes before a fall. Ang garbusuong hunahuna muuna usag abot sunod na ni ana ang paghagba. So kung di ka ganahang mahagba igsoon ayaw pagunahuna nga kay bawo na kastanan. Ikaw si Mr. Know It All and finish nothing. So hatagi ang imong kahigayunan ug oportunidad nga naa pa sa imong panahon. Pagkakat-on igsuon. Dili manggug ka makakaton kung dili ka mo decide nga makakaton. Kung puro ka garbo, kung puro ka insecurity nga say tanaw nila nako mo na ay ayaw na lang nauna-unaan na ilang tanaw nila nimo. Di man sila kapakaon nimo ng ilang gitanaw, pero kung ikaw mismo nakasabot ug magtubo ka, ikaw makapakaon nila. You know, that's a big difference about you just receiving and you giving away something to those that need it. Mauna nga importante nga ang makapahait sa usa ka puthaw rasat. So adto ka sa mga taong kasabot, mangita o kaalam, andam nga makasabot o didto ka makakaplag sa mga maayong panghunahuna. Now, naghiskot bahin aning unsaon nato nga dili mahunong ang atong pagtuon. Ang number 1 niya na, ang subpoint niya na mao nga kinahanglang disciple ka, a lifelong learner. Ikaduha, so una, never let up of learning, ayaw gyud ihunong ang imong pagkakaton. Ang under ni anak, kinahanglan nga hamsamtang buhi, magpabilin kang makakaton sa pulong sa Ginoo o makakaton sa imong nahuna. Ikaduha, subpoint anang gitawag nato nga ikatulo nga pangunahuna nga dili ka mahunong sa pagkakaton mao ang pagkamainubsanon. Pagkaunsa igsoon? Pagkamainubsanon, humility. Ingon sa unang Pedro 5:5, badlungon sa Dios ang garbusuon apan hatagan niya og grasya ang mapainubsan. Mabadlungan magyuta sa Ginoo kun di ta maminaw. Sige lang tang korek ang atong gusto kitay paminawon bisag sayop na ta, kita lang gyapoy paminawon bisag wa na kaadtuan, kita lang gyapoy paminawon. Mao na igsuon. Kung inana ang atong hunahuna, dindi ta mahatagan sa Ginoo sa iyang grasya. Pagpaubos, panagsa ba? Pastor, pila man ang panagsa? Kada na kay masturya. O may problema na kung tanaw nila nimo wa kay nahibalan. Kay ikaw may nakakaton, sila may naghatag sa impormasyon, sila may naghatag o pagkahibalo, ara ka makakaton. Pag human sa inyong storya, wa kay gisulti niya, ikaw nakakaton siya, way nakuha nimo. Kisa may alkansiyon, sila. Pero ikaw nakakaton. So tangtangan na nang na bitaw nga unsay tanaw nila nako maskan manang kung ikaw galing know it all, wa jud kay makatunan. Dili ka makatubo sa imong gibuhat. Sama sa simbahan nato sa Praise Cathedral Global Outreach. Ako naningkamot tugtuon sa mga dagko nga mga simbahan labaw pang dakuan nato. Apan naningkamot pugtuon nga makakaton sa mga simbahang mas gamay pa nako
o nato. Nganuman, you can both learn in those different circumstances so that you begin to become a better individual, a better person. Ug tungod ana igsoon, nagpabilin ko nga muhangyo kaninyo sabta pag-ayo. Kinahanglang makakaton ka sa mga maalam, makakaton ka sa mga dili maalam. Tanawa mo si difference nilang duha, anong siya malambon siya dili. Makakaton ka sa mga tiguwang, makakaton ka sa mga batanon, makakaton ka sa mga babae, makakaton ka sa mga kalalakinan, and makakaton man sa mga kritiko, sa mga taong di ganahan nimo, makakaton ka nila, makakaton po ka sa mga taong nga ganahan nimo. So you learn to appreciate both extreme. Ayaw lang personal. Mauna nga, angay gid nimo naon unsa may akong makuha aning mga panghitabo aron mahimo gyud kong malambuon ug malampuson. Now, akong basahon sa Proverbs 18:15, ICB translation. Ako basahon sa in English. Yan ako i-translate sa Bisaya. Ingon siya, the mind of a smart person is eager to get knowledge, and that is the mark of intelligence. And the wise person listens to learn more. Grabe. Ingon sa ICB version sa 18:15, ang utok sa lantip ug maalamon nga tao abtik sa pagkuha og kahibalo, ug maalamon nga tao maminaw aron makakaton pa hinuon ug makakaton pagayon. A wise person listens to learn more. Ang maalamon nga tao maminaw pa aron pa siya makadugang sa iyang kaalam. Grabe no? Ang mga maalamon noon ang siging maminaw. Ang mga way na bawan, dili maminaw. Ingna yung tapan, paminaw. Paminaw. Kita na ba, sulit, paminaw. Ingon ta nga, kaya na ko. Mao nang di ta makakatun. Now, mo kabantay nga nung natay duha ka dalunggan o sa kababa. Masabot pasabot. Maminaw ta kaduha, kasalang musulti. Maminaw ta kaduha, kasalang musulti. Maminaw ta kaduha, kasalang musulti. Learn more before you speak. Twice as much in learning and less in speaking. Proverbs 10:14, Gis 14. Wise men store up knowledge. Ang maalamon nga tao nagtipig sa iyang kahibalo. Wa gyud na niya gisalikway ang tanang nakatunan, gipaningkamutan gyud nga iyang masabtan. Karon igsuon sa atong pagpaminaw na kinanglan gyud nga makatubo gyud sa atong una. Ako yung mga pipila ka suggestion. Basin lang makatabang sa atong pagpaningkamot nga mutubo ang atong pangunaw na aron di ta mabutangan sa yawa o mga dautan nga mga pangunahuna. Now, one way that you can really store up knowledge is start reading books. Basa yung libro igsoon. Di na ako mo emphasize no, kaya makita man ninyo sa akong background. I have my own library. Nagsugod ko ani og ipon og mga libro pagka-pastor o pagka-intern pastor na nako sa COP. Gitudluan gid mi basa at least usa ka libro usa ka buwan. At least usa ka libro usa ka bulan. Mas dagan mas maayo. Na ami mga book assignment para mapugos gid mi basa kay kundi mi katagag book assignment di man mamasa. Nagsoy ko ani buhat sa first gen, gamay lang ang libro ha, 72 pages. Naabtan pag tulo ka bulan usa na human. Pero may na kay sawa. Pero mas maayo gyud nga paghatag basa dayon niya aplikar. Mao na igsuon, build a library. Build og library. Puna, if you don't have yet a library in the house, gama og bookshelf. Nya hinay-hinay, hanay ang mga libro. Aron, especially ang imong professional books, mga basahon nimo aron ka makatubo. Ako, makita niyo na ako'y different translations sa Bible, na ako'y different references, na ako'y biographical, na documentary, all about learning on the Word of the Lord. Si Pastor Samuel yung nagdasig na mo niya na mo nang usa na nga impluwensya sa akong kinabuhi nga mahimo gyud kong mapasalamaton kaniya. And also, kung naa kay libro, makakaton ka sa ilang sayop. Makakaton ka sa ilang naagian nga di na nimo agian. Because reading books will make you a better person by way of knowing their mistakes or knowing their strengths. Pero kung wa kay basahon igsuon, magsige lang kag bana-bana sa mga mahitabo, goodbye Philippines.
budlay kaayong kinabuhi kay wa may klaro asa kapadulngan. Muna una, suggestion na ni, build your library. When I say build your library, di ka mangolekta kag libro. Mangolekta kag libro nga imong basahon, nga imong masabtan, para makadungag sa imong kaalam. And ikaduhang suggestion na no, para lang makakatun kita igsuon. Truth is never invented. It is only discovered. Ang kamatuoran wala giimbento. Nadiskubrihan lamang gayud kana. Muna nga ingon ang Proverbs 10:14, ingon siya diri nga wise men store up knowledge. Ang maalamon nga tao nagtipig. But pasabot na kaplaga na nila nga kamatuoran ilang gitipigan. Wala na nila giimbento, nakaplaga na nila, na-discover na nila, gitaguan na nila, pabilin sa ilang una na mano nga ilan ang nahibawan. Proverbs 19 verse 8, ang usa ka nakakuha og kaalam na higugma sa kinabuhi ug ang nag-amping sa pagsabot sa dili madugay madato. So iyon ang Ginoo, kung nahigugma ka sa kinabuhi, kinahanglan jud kang makakaplag sa kaalam to discover these truths, discover knowledge, discover wisdom. Naa naman among ingon si Solomon, there's nothing new under the sun. Pero nganong sige man tang bag-o, kay ngano man ta nagtuon. Gahuwat man ang tag naay mulabay og kamatuoran. Naay muhatag og sugyot og kamatuoran. Kita na ang research, kita na ang maningkamot. Kung maay gisulting Ginoo nimo, go deeper in the word and you'll be amazed what God has to say and what God can say. Naagyud tay panahon ihatag igsuon sa paghunahuna, sa pagtuon pagtuki. Ako lang painumdum ni so dili ta pwede nga gitawag nga old dogs o mga tiguang nga iro. Kay ang tiguang kunong iro lisod nang makakaton sa mga bag-ong mga atik-atik sa mga iro, mga pamaagi sa pag-ambak-ambak kay karaan ng mga iro. Duguwang naman. Pero kung imong hunahuna, bisan pag edad pa nimo 90 na, grabe gyapon kang makita sa kamatuoran. Mauna nga ang pagsuyop nimo sa mga kaalam, sa imong mga discover nga truths, grabe kayo. And I will close with this thought karong nga buntag igsoon atong hinumduman. Sakto ang orthodox nga teaching. Conservative, stable, concise in the Word of God. Pero kinanglan parisa na nato og orthopraxy. Mao ang saktong behavior, saktong hunahuna, saktong pagpuyo ning kalibutan. Tinuod na kay kaalam. Pero kung dili nimo sabton ang kaalam, disconnected ka. Intelligence is not connected to your emotional quotient. Your IQ has nothing to do with your EQ. Si Haring Solomon, kay bawa siya sakto, pero unsa man, nisa lang yapon siya. Kay bawa siya ngayon sala, because the emotional quotient is fighting the intelligent quotient. Muna nga, usahay, mas piliun nila ang emotional stability rather than intelligence. Because usahay, ang makapaubos sa intelligence ang iyang sayop nga emotional acumen. So, karong buntag ison, mag-ampo ko nga muaplita sa kasing-kasing sa pagkakatuon sa pulong sa Ginoo. Unahon ginato siya. Mudalatag tao kay the more kang mutudlo, the more kang makakaton. The more kang mo-share, the more kang makadawat. Kaya mga ligisot sa Ginoo, sa imong itanom, imong aniyon. Amahan sa langit, akong giduol lang akong mga igsuon nga namati karong tagnaa. Ikaw nahibalo sa ilang kabugaton, ug gidaladala sa ilang kasing-kasing. Tudloy sila Ginoo nga makakaton sa tanang mga butang paagi sa balang espiritu nga muhatag og kaalam ug kahibalo. Ug padayon sila nga sensitive sa mga pagpamangno sa pulong sa Ginoo sa ilang kinabuhi paagi sa balang espiritu. Amahan namong langit nun, tabang yung matag usa. Mahimo kami nga madasigon, mabungahon, malambuon, malampuson. Kay ikaw ang Dios nga walay kapakyasan. Giduol ni namo ang nagsali. Sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan ni sultiyon. Amen. Kung wa pa ka kasurrender kang Jesucristo, tawagi mi igsoon o ang nag-imbitar kanimo aron ikaw makakaplag
sa unang kaalam nga gihatag sa Dios. May buntag hinaot ang gugmas Ginoo magkapabilin sa matag usa sa ngalan niya. Okay, salamat sa Ginoo sa pulong nga gihatod ko giadala kanato pinaagi sa atong pastor. Ato lang i-review. Adunay duha ka pamaagi nga atong i-guard ang atong hunahuna ang atong mga hunahuna sa mga basura. Okay? Pinagi sa conversational prayer o focused prayer. Okay? Kanya, we are to guard our hearts and minds in everything. Ato kanang bantayan. Atong i-fix ang atong thoughts. Mao kanang concentrated or focusing concentrated prayer or focusing prayer. And then, magpadayon kita og learn. Okay? Tinuod ang pulong sa Ginoo buhi. Nagatabang og nagadasig ka na to. Amen? Amen. Okay? This week, aduna kita Cutting Edge Fellowship. Padayon ang atong Real Men pag Thursdays. And then on Friday, ang Cruisers. O ang training, nahumana ang training. Kung wala mo kasabit sa inyong exam, palihog lang ang submit. And then Saturday is our prayer meeting. Maninod tagtanan mga kaigsuunan o ato i-close kini nga mag-ampo kita. Ginoo, salamat kaayo sa pulong nga namong nadawat. Lord, kini nakadasig ug nagatudlo ka namo sa imong buhaton. Ginoo, salamat imo kaming gilig-on. Og Lord, victorious kami Ginoo. Salamat Ginoo nga ikaw ang among dalang panan. And this week, among gideklara nga kini blessed nga simana. Og Lord, adunay mga kadaugan, adunay mga panalangin, adunay mga close deals, adunay provision nga moabot karon simana Ginoo. Dili kami magkulang Ginoo Dios. Adunay trabaho nga makita sa imong mga katawhan Ginoo. Og Lord, imo kaming gamiton sa pagamaog mga disciples. Among itugyan among kinabuhi diha kanimo Ginoo Dios. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Og tanan mo ingon og amen. Okay? God bless you. Bye-bye. We love you. Okay? We are disciples of Jesus Christ, and we will go and make disciples of all nations. Amen. God bless you. Oh, we believe it. Oh, my eyes above what it looks like. My eyes above what it looks like. I will only see all you promised me. My eyes above what it looks like. My eyes above what it looks like. I want what you want. I want kingdom come.